excited mangihi kasi mother. Excited mangit. Excited mangit. Kaulas ka. Excited mangit. So, ikarin ka. Excited mangit. Excited. Excited si mama mo eh. Sila mo na. Diba yun? Excited si mama mo eh. Ba? Hindi. Ano na yun? Hindi lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, Ma! Natuwa na isa-isa. Happy si Toby! Oy, makiko! Sutso na! Imo kiko! Imo kiko! Kita Jo! Ginaldo. Isa-isa na yung mga bisita. Ang tawa. Mga bisita mo. Sino namang bisit? Yan. Oka! Oh, harap ka na. Anong tawa, oh. Hindi sa na si Jerry. Ano pa din? Nasipon ako. Yan na Jerry. Ote. Sinadaman. Hindi ko na may bata na si Cornelia. Asa lang dati. Damo kasi bonbon. Ang ganda ta Jo. Bonbon. Ang ganda ta Jo. Sido ka. Si Jen? Jen? Jen yun? Si Tabem. Si Tabem. Si Tabem. Si Tabem. Bembeman. Si Tupol. Ito lipat ko. Si Takaren. Ano yun, Paul din? Ari ka yung Tupol eh. Oh, Ako sinita ko kawalta. Natag ko. hindi ka kagwanta. Kasi sana yung mga bisita pala. Nakalipay. Ayaw mo. Si Jean, Arakman. Si Kabin, si Solari, si Tamay. John, John. Nisan. Hello. Hello, ma. Kabin, so? Ako rin hindi. Sipon ako. Oh, kung pwede si mga pisto. Na-surprise ka? Surprise ka man galing? Ako, na. Wala yung batsa mo? Relax lang. Punta ko na sa lipi. Ang kalipay. Ay, thank you. Oo, lugay na. Thank you. Minit na. Go. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Happy birthday. Thank you. Ayan.